Joker, sige, sige. Saan din mo na? Oh, sige lang. Tagaan na to og 50 na, 50. Sige. Sige, ikaw dong, istorya, ready? Naglayong ang Go. og Bisaya. Oh. Lang nila. Oh, sige. Lang nila pobreda economy kaya masugnod kahoy. Oh. Kuman ang litson maluto sa gasol. Tato pa ang lechon, dili sa gasol, Oo. kundi sa kahoy. Okay, nara 50. Oh, kinsa pa, kinsa pa. Oh. Sige. Oh, Timulog kuan. imulok, amulok. Kanang katawag yun, lok. Lain man sa itong isa no. Oh, kanang taas-taas, lok. Sige. Kuan. Dumduman ninyo. Oh, mo ni mga ka-joker ang panimalay dire. Lain man sa itong. Layo kini sila silingan, no? Layo ni sila silingan. Doora ni sila sa wakwak kay moagi mo wakwak re. Pero amigo kuno nila sa wakwak. Kay usa ra ni kawahing ang ilang atop sa wakwak. Oh. Okay ra. Oh. Oh, imo dong. Unsay pangalan nimo dong? Dudong gyapon di ay. Joker gi ka dong ha. Oh, kisa pa na nanay yang kuan no. Nanay 50 pangload. Panglodlod na ning ato. Unya na ta og pamugas-bugas og kanang kuan na. Siluhan na tag YouTube. Ano pila ina na ang katol mo sa ko ang good. Ge. TikTok. Ikaw dong. Kinibanlog ba? Kini isa kinsa man ni? Damit ko blue. Ha? Damit ko blue imong puti. Unsa man nga ni? Tasyo. Bang dito. Sa pangalan nimo dong? Lok. Ha? Lolo. Lulok. Lulok. Kuyawan ninyo mga nganoy. Dulok na yun. Sige, sige, sige. Isa pa. Dumduman ninyo. Bang dito no. Sige. Aron di makarede, aron di makuha ang 50. Makarede, mahurot man 50. Bitaw, bitaw. Sige, maridig dili na mo gid tay mga nadunggan nga mga joke-joke. Ikaw nay, sa imo nay. Ba idil kay na. Si Papa mahilig mo. Di ako nakabuto. Mga joke kay Papa mo. Itlog na itlog pero itlog. Oh, nan. Namo diha. Di ako nakabuto kay mula to bakaho. Oh, sige lang, mo katawa. Katawa ang mga tao kay Naisakol, nadako na isakol. karong panahon ron kuan nang magkapahimuot ta sa tao kay Kay mula ko. kuan manggod ron ang pandemic ba. Pandemic. Oh. May na lang kanang sag 50 kapalit na nagginamos. Oh, sa imo, parts. Ginamos tinama gayod. Pasig balig GS ra nang imo. Di ako nakabuto kay mula ko bakaho. Kuya naman yung memorize katungan. Ah, wa man ka memorize, hinay pag kayo. 5 pesos ra. Sa buto. Unsa to? Kusga. Kusgi lang. Kusgi daw. Kusgi. Iya nakabuto kay nakakog ako. Ay buto. Di ako nakabuto kay mula ka daw nag-aho. Oh, istorya man na, di man taw katawa kay ana. Ito ra kana pa kataw alindong ba? Pa-idil kayo mo pa-idil kataw anon. Mulakaw ang buto, unsa to? Di ra ang buto kay mula ka ug ako. Luto ang buto kay mulakaw kog ako. Mura mo manubo. Nugo gan. An kay mo pa-idil. Pero Bisaya gid mo, di gid mo manubo, Bisaya. Oh. Sayang dako. Mo ni ang panimalay. Unsa tay papedo ninyo? Ter? Corbera. Ah, Corbera, mga Corbera. Mga ni among kuan. Mo ni lang mansion. Mansion. Dili ni sila dili ni pabayloan og ganang mga semento. Nindot pa ni pahuwayanan ba kay Oo. init. Busot-busot na lamang. Oo, mutulo ra man ang maguwan. Aircon gani ni. Way has kurente. Oh, mato pastiguang aircon. Sa sunod ha. Mubalik ko din ha. Andam na mo Andama inyong mga istorya ha. Kanang taas ha. Para nga Ako di,
Kami na magbalong Oh, nagluto ko no siya buto aron mulakaw kog ako. Pero nga dong kay basig pabuto-buto tani dong. Okay. Ay, kwarta kuya. Mga ka-joker. Maotong ang panimalay nga atong naduaw no, nakahatag-tag ginagmay pero lipay na sila. Basta naalay mga joke-joke, sigurado maka pang-load jud sila.